Unsa day ka importante ang sinulog? What's up, boss? JM is back. Ang sinulog mga idol mao ni ang pinakadakong pista sa tibuok Cebu. Ang sinulog kay simbolo sa atong pagtuo ug debosyon kang Senyor Santo Niño. Para sa daghang Subuanon, pasalamat ni ug pag-ampo dili lang kasadya. Sa sinulog makita nato ang atong kultura, kasaysayan ug panaghiusa isip mga Pilipino. Ang sinulog gi-celebrate isip pasalamat ug pasidungog kang Senyor Santo Niño, ang pinakaunang santo nga nadadawat sa Pilipinas. Ang importante sa sinulog kani ang bato balani sa gugma. Ang bato balani sa gugma nagpasabot og kusog nga atraksyon o pagdani sa gugma. Murag magnet nga magpaduol, magpahigugma o makapadani sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Tura na mo manimban diri aron maghataw og pasalamat sa grasya na dawat. Kunya iniguman sa misa dili jud ni mawala ang kaning sinulog dance. Senyor, Viva Senyor Santo Niño. Ug dinhi na kutob ang akong vlog. Salamat ni sa pagtan-aw. Pag uli day namo na anday mi nasugatan na fireworks diri sa SRP. So nag-rides mi diri, while nag-rides mi diri na ami nakita na pinakanindot na fireworks display gikan di ay didto ni sa Abilian. So thank you day for pagtan-aw sa akong mga vlog mga idol. See you in my next vlog. Bye-bye!